Agosto 15, 2024, gipahigayon ang health coach training and workshop dinhi sa Zamboanga Peninsula Mission alang sa pagpalambo sa kahibalo o sa kamahinungdanon sa maayong panglawas. Adlaw nga Miyerkules, alas 7 sa gabi gisugdan ang formal nga pag-abli sa programa alang sa health coach training and workshop nga dunay temang Heal Thy Lifestyle nga gipahigayon sa Zamboanga Peninsula Mission Function Hall. Nihatag og bililhon nga mensahe sa unang gabi ang ZPM President nga si Pastor Arnold Coligado Sumbilon alang sa tanang nagatambong ug ang mainiton nga pag-abi-abi sa mga delegado, mga magsusulti ug mga bisita ni Pastor Marvin Cedron ang kasamtangang ZPM Health Director. So sa mga lecture nga ila ang gi-share sa amo daghan jud kay nakatunan ilabi na sa pag-ehersisyo o sa kanang pagkaon sa mga pagkaon nga himsog. So dili lang jud ay siya nga delicious lang ato ang kanon kun dili nutritious food. So labi na nga mas batan-on pa mas maayo jud nga masugdan na nga mag healthy lifestyle jud nga sa minta sa bata pa masugdan na jud kung unsa ang maayos. Adunay 59 ka mga rehistradong delegado gikan sa tagsa-tagsa ka mga distrito sakop sa Zamboanga Peninsula Mission ang nisalmot sa mao nga pagtuon. 13% sa mga delegado health professional ug may 20% usab nga kasamtangang nagakuha og kursong medikal ug ang nahabiling porsyento sa mga delegado mga kanhi ug kasamtangang health promoters sa ilang tagsa-tagsa ka mga distrito. We believe that health is not the gospel, but the gospel is Jesus Christ. But health is the right hand of the gospel. That is why gi-create kini nga program aron nga ang gospel of Jesus Christ dali makasulod ngadto sa panimalay because of health message. So gi-train ni sila nga mga kaigsunan aron nga mag-get involved because ang atong church natay mga programa no to get involved doon natay mga care group ministries o ang health message mahimong entering words ngadto sa mga kaigsunan ilabi na sa mga prejudice sa gospel message of Jesus Christ. Sulod sa tulo ka mga adlaw, gipalig-on o giorganisa ang bagong grupo sa mga magtutudlo sa maayong panglawas pinaagi sa mga lektura ug mga workshops. Isa sa mga magsusulti niini nga programa ang Southwestern Philippine Union Conference Health Director nga si Pastor Teddy E. Baang naghatag og bagong kahibalo sa mga maayo nga paagi sa pagkinabuhi ug mga estratehiya sa pagpalambo sa maayong panglawas sa matag iglesia. As health coach, influencer sila o mahimo sila ning giya o mahimo silang leader sa ilang mga simbahan labi na sa pag-promote sa good health health ministries na mga activities nato sa simbahan sila ani ang gisahangunan no sa niining ilang pagka-health coach o I hope and pray nga mas mudaghan pa ang mga health coaches nato sa sunod ng mga tuig. Diin ang ato ang iglesia mahimong kuan siya center of influence. Ang ulahing bahin sa mao nga programa ang commitment service ug ang magsusulti niini nga si Pastor Vilmar Mandalupa isa sa mga administrator sa Zamboanga Peninsula Mission nagapahinumdum sa matag usa sa ilang dakong responsibilidad ug kumahinungdanon sa pag-aplikar sa ilang mga nakatunan ug paggamit niini alang sa pagpalambo sa buluhaton sa Dios. Ang pagbuton og himsog nga panglawas dili sulagma apan resulta kini sa adlaw-adlaw nga pagpili sa maayo nga paagi sa pagkinabuhi. Kini si kapaglaom ay Kamadel Sombrana alang sa MISPA Live News and Commentary.